walang maiiwan, walang mangyayaring social injustice doon sa pagkagalot natin. Dili mabiyaan ug walay social injustice. Mao na ang gibutyag ni Jeneline Vidanes ang labaw sa City Social Welfare and Development Office kon CSWDO. May kalabutan kini sa gipagawas nga pahayag ni Councilor Dominador Lagari Jr. bahin sa paglimita sa mga tricycle drivers sa syudad. Gikan sa 30,000 ngadto sa 9,000 na lang. Kahinumduman nga gimungkahi sa konsehal, napaubsan ang bilang sa mga mamasahero sulod sa syudad. Gituuhan nga kapin 30,000 na ka mga drivers ang ga-operate o ginakonsidera na kini nga overpopulated. Tungod sa maong datos, may desisyon sila nga paubsan ngadto sa 9,000 ang mga tricycle drivers nga matagaan og prangkisa. Pero kitahay, because these are being estimates, no? We are estimating that tanan-tanan yung mga bicycles in Jelsan, including kapong mga dagpo na bicycle, outer blue ang kulay, o gagmay kapong mga bicycle na itong ginatawag, pati habal-habal, no? They number about 30,000. According to the study also, ang dapat lang ng bicycle in Jelsan is 9,000. But then, sobra-sobra yung itong bicycle karon 30,000. Ang excess is about 21,000. Tama ba, no? Ugaling mapatuman ang maong sugyot, problema karon sa syudad ang pag-atiman sa kapin 21,000 nga tricycle drivers na dili matagaan og prangkisa. Apan gipahingusga ni Vidanes nga ang ilang buhatan adunay lakang nga pagatumanon aron masuportahan ang mga phase out tricycle drivers. Dugang pa ni Vidanes, anaanay mga alternatibo nga trabaho ang ilang nahuna-hunaan nga hisgutan sulod sa Technical Working Committee. Sigun pa ni Nurahasan Huanday, ang labaw sa Peso Jansan, anaanay short-term livelihood self-employment nga ilang gipreparahan ngadto sa mga apektadong tricycle drivers, kauban ang mga ahensya sa gobyerno sama sa Department of Labor and Employment, TESDA, ug uban pa. Gibutyag usab ni Huanday nga tutukan nila ang pagpanagtag og assistance, hilabi na nga kinahanglan kini og masusing pagproseso. Ang specific nga immediate nga hinabang nga pwede namong ikatabang nila is through livelihood self-employment, no? Ginatawag na siya. City government mugahin og pondo, ibutang sa among opisina, og kato siya ipangakod-akod na mo sa ilahan. But then that would undergo process as far as this base worker is concerned. Tungod kay kinahanglan po namo mag-come up o kanang specific proof nga kaning mga tao nga posible nga magka-avail sa programa or sa mandate sa among opisina is tinuray nga displaced jud siya, kay dili siya pwede nga kanang tumutumo ra nga mag-adto sa among opisina o mag-avail og program. This is an activity that is to be undertaken collaboratively accordingly by the City Mayor's Office, CSWD, PESO, and other concerned LGU departments. Sa pikas bahin, kontra ang mga pipila ka tricycle drivers sa suhestyon sa CSWDO. Sigun pa nila nga dili kini makiangayon kanila. Pwede, basta ang sweldo, dili pud may malugi sa among pagbiyahe. Kaya mo biyahe, may maka-income may 500. Halimbawa, 500. Diya sa gobyerno, pila rin may sweldo sa mua. Ipaki pa may ano, iskwela pa may tisda na eh. So, kung trabi, basta support ang gobyerno sa mua. Kaya tisda, dugay-dugay ba yung mga iskwela? Di na yun, ang kinangan, diretso na. Tagaan lang akong trabaho dito sa tiyo. Alangan mag-practice pa kung magtahe-tahe, dira. Tigulang ako. Tagaan nila akong trabaho dito. Kano si Kagawad Duming Lagari, maghuna-huna siya sa iyang inahimu sa mga tricycle driver. Kaya mga tricycle driver, pigado, wala kwarta. Alangan mag-5-6 kami para ibayad naman sa kumpera, diba? Uy, pigado na. Wala na ganin may pang kung sa mga estudyante na mo. 20 pesos, di pa may makatag. Aw sa kuwala, di na kumuo, di na kumuo yun na lang ang miskwila pa o tisda. Pero kay mo agi patag proseso, miskwila pa taon niya.
Adlaw na mo ginapangita mong income kay para makasupply sa mong estudyante. Naunsao na lang na mo ang pamilya. Kay iba mang ito mo biyahe may kay gikag buntag mo biyahe may anto dapo na na may kasupply pang konsumo, pang alawa sa estudyante pagkaugma. J. Mark Canlas, Brigada News.